Luya king lawas ya sa badong, no. Kinahanglan gyud nagpakondisyon. Kondisyon ba para maka-score. Lawas ato itong kondisyon na yun. Kondisyon eh. Ah. Pagkondisyon ba, pahitir ba. Ngat amiga, tago. Ay, tago diha. Sa bando na biya ron eh. Eh, kinahanglan yung hiti-hiti. Hindi, no? Sa kondisyon na, sa bando biya ron. Ato, oy. Oy! Sa bando ron, di kita ka-score ya. Ya, luya, may kikilawas. Pagba, kuan ba? Ang upang, tumar pagtambal. Muinom pag, Ana ba? muinom pag, Ayaw, mo. Oy, muinom pag ribikon. Ah, eh, may ribikon. Ang manisyo, oy. Imo talaga dia. Ah, Iahak ko, oy. Rinji. Gulong mo.